Mga kababayin ang miyembro sa Egbu sa Barangay Canlucani, Dapitan City, may pailalom sa smokefish processing training. Dawato nato si Regine Cabilin alang sa dugang detalye. Give a man a fish, and you will feed him for a day. Teach a man how to fish, and you will feed him for a lifetime. Dinhi sa Canlucani, Dapitan City, malipayong nagakapigom ang mga kababayin ang miyembro sa Egbo aron sa pag-apil niining training sa pagproseso sa smokefish. Kini tungod sa ilang hugot nga paglaom, nga kini mamahimo na sab nilang dugang kapanginabuhian. Gipahigayon ng usa ka smoked fish processing one-day training nga giapilan sa mga kababayin ang miyembro sa asosasyon sa Egbo didto sa Barangay Canlucani, lungsod sa Dapitan kaniadtong Nobyembre 11 ning tuiga. Ang maong aktibidad gimugna ubos sa programang Egbo nga nagtinguha sa paghatag og dugang kapanginabuhian sa mga katawhan sa probinsya, pinaagi sa paghatag og libreng training ug mga libreng kagamitan sa pag-uma, pangisda ug uban pa. Si Mrs. Vilma Malana, trainer gikan sa Office of the Provincial Agriculturist kan OPAG, malipayon nga nakakita sa mga kababayinan nga nitambong sa maong training kay matud niya ang pagproseso sa smoked fish bag-o ug wala pa nasulayan sa lungsod. Malaom munusab si Mrs. Vilma nga sama sa mga gulayan sa Egbo, mulambo usab ang produksyon sa smoked fish pinaagi sa pagpadayon sa mga kababayinan nga miapil sa mga panagtigom. Akong pagpasalamat sa mga kababayan aning lugar nga ni sanong gid sila sa amo ang programa kabahin sa smoke fish. Kay diri sa Dapitan mismo wa pag yun ni nahitabo nga naay nag-process ani nga klasiha sa pagkaon. Pinaagi aning mga kababayan karon nga niya nag-participate ani nga programa. Akong ipanghinaot nga magpadayon sila o mahimo gid kini nga entrepreneur. Sa pakighinabi kang Mrs. Jocelyn Kayungkong, leader sa asosasyon sa mga kababayan nga magsugod sa produksyon sa smoked fish, iyang gipadangat ang dakong pagpasalamat sa gobernador sa probinsya tungod matud niya sulod sa pila ka tuig nilang pagpuyo sa ilang lugar, walay laing nakahatag og sama niining programa sa probinsya sa ilang barangay. Kami pasalamat sa migubog ko kay wala sigub wala mi babawaan nga pila ka tuig na munuan walay nakahimo sama niini diri sa barangay Canlucani nga naami smoke fish naami mga gardening, so salamat kaayo. Mipadayag usab sa iyang pagpasalamat sa kasamtangang administrasyon si former City Councilor Edna Abad kinsa hugot nga nisuporta sa programa alang sa dugang kapanginabuhian sa mga katawhan sa mga lugar. Salamat kaayo sa mga programa ni Governor, ni Ma'am Belen, og ni Pimpinoy nga sa Barangay Canlucani gitagaan gini nila og dakong pagtagad. Ug mapasalamat usab ko nga nilang Governor sa amo ang tubig nga gihatag sa Barangay Canlucani ug ang mga katawhan nga mga mananagat iya usab gitagaan og mga pukot para panginabuhian. Ug salamat kaninyo tanan. Nahibaluan usab nga sa nilabay lamang nga simana, nakatanom na og 1,700 hills sa pipino ang mga mag-uuma sa Egbo sa Barangay Canlucani sa ilang gitikad nga usa ka hektaryang luna. Plano usab nilang magtanom og kalabasa sa umaabot pang simana. Gikan dinhi sa Canlucani, Dapitan City, kini si Regine Cabilin alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan. Magpabiling updated sa mga pinakaulihing kalambuan ning atong probinsya. I-like o i-follow ang among Facebook page o mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini ang Egbo Agribalita. Lady Mary Luya alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan.